Mga higala, usa kini kakanta panahon sa pandemya nga nag-uluhan COVID-19. Composer and singer by Armando Ortiz. COVID-19 gikahadlukan tanang tao sa kalibutan. Hangtod karon wa nahibal-an ang tambal para sa katawhan. Presdigong naglagot na nining problema sa pandemya. Naapay kritik milantad na kay si PGA gipreso na. Napayuban nagdroga pa taliwala niining atong pandemya. Undang na intawon mo niya ng bisyo nga mabuak ang ulo. Ayaw sayangi ang panahon kay kini adunay utlanan. Undang namong tanan walay ulo nga mabukan. Kidala jud sa hangin ang sakit nga COVID-19. Sa China kini gihimo apan kita maoy na igo. Napay uban nagdroga pa taliwala ni ining atong pandemya. Undang na intawon mo ni anang bisyo nga mabuak ang ulo. Ayaw sayangi ang panahon kay kini adunay utlanan. Undang namong tanan walay ulo nga mabukan. Gidala jud sa hangin ang sakit nga COVID-19. Sa China kini gihimo apan kita maoy na igo. COVID-19 gikahadlukan tanang tao sa kalibutan. Hangtod karon wa nahibal-an ang tambal para sa natakdan. Natakdan. Murag ulo nga naupaw.